magtubag sa tag isa kay medyo busy gyud, no? Nataw-tawran man. Oh, nara. Engineer, kinsa gyud ang dapat maghawid sa kwarta? Asawa or bana? Kuyawa na yung mga kauban eh. Nagduda na ka? Pre, ayaw dudahay mo asawa. Oh, nang kisa man day maghawid. O atong isgutan ang paghawid. Oh, mahilig mo ka nang hawid kod. Kinsa man day maghawid, pre? Oh, mga kauban ko na ko ni. Hindi ang asawa. Oh, ano na siya? Kung i-recall nimo imong nagpakasal man ka, i-recall ganito. Okay, ako nagpakasal man sad ko. Kanang aras ba? Kanang aras kanang nagkasal na to, ako man ang gipangutana unsay kahulugan na ba? O sa kato dugay na 2012 man ko ikasal. O, ang meaning ra gid ng aras ha? Kita mga bana. Nga nagpromise daw ta kana sa kuan ba sa aras nga kuan simbolo nga magpromise gid ta nga kita mo provide ba? O, nginana. Kita gyud maning kamot. O, nya ang i-receive mo na sa asawa. Oh, nya ang asawa pod i-accept niya na. Oh, i-accept niya na nga way bagot mo. Naman ko ni amigo mo na ko ni. Bagot-butan siya sa iya. Ibagot-butan siya sa asawa kaya may rayag kahod. Kung nagpadala na. Oh, ang asawa kaya po ipagunit. Ayaw ko! Ipahawid, pre. Oh, ipahawid rin na. Kanang imong millions? Anong millions ni mo? Ipahawid rin sa imong asawa. Nyaing na imong asawa nga dapat dili buslot og kamot. Ay! Busloton mong kung nagkamot usahay. Oh. Ing na imong asawa nga nag-ingon ko ha. Ing na nga hawid raman ang hawid raman ang imong trabaho is pag-accept o paghawid. Oh, timan na gina. Iingay mo asawa. Nya ang paggasto dili na niya trabaho na niya duha. Namang goy asawa po, nambot pa ni mga asawang uban ay. Oh, ya sa construction na. Oh, real talk ni. Kahitabo gini. Ako usahay pang kuan. Usahay istoryahan ako. Manawildo me. Sweldo sa bado, ana, maglinya maginang mga kuan. Trabante ana, mag-receive mo na sa mga sweldo. Lahi na may nilinya mga asawa man. Uy, nausa naman ni babae naman na to. Ay, akong i-receive tong kuan ni kuan. Uy, ayaw. Ang bana mo oy panhiya, imong bana ipa-receive. Kay siya may nagpainit. Siya hago kay siya ni anong ikaw may mo mudawat. Dili kay kuan, maniguro ba? Maniguro ang asawa nga makuha gid ang kwarta. O take note mga asawa, dili kamoy tag-iya sa inyong bana ha, nga inyo ipatrabaho na dinha. Tapos ang iyang sahod kamoy makuha. Oh, tagaay og respeto ba? Nya siya ipakuha, sa iyang sweldo. Nya hulati ba nga itunol sa imuha para dawaton nimo. Unya inag-accept nimo with smile, kay ngunong gamay naman eh. Ngunong gamay naman eh. Okay, napuno di sa utang. Ayaw, anak. Mo nang nangutana na hinuni siya diri, oh. Oh. Oh, mana, balikaw na ko, pre. Imo gyapong asawa. Asawa ang maghawid. Hawid, rahis gote. Oh, may man ka nang hawid-hawid pod. Oh, kana. Yan, ara. Imo asawa pa hawira. Kay may gina sila mo. Masinop man na. Oh, pero ang paggasto, kung ibalikon, kamo duha mag-decide. Oh, kay kung sa ako ka mangutana, kinsay naghawid sa ako ang kwarta, amo ang kwarta. Dili, wala yung nana sa mga. Ang item sa asawa, nasa iya. Ang item nako nasa kuha. Oh, pero kabalo siya pilay sulod. O ako pod kabalo pug kog pilay sulod sa iya niya unsay mga ginastuhan. Ana, sabot-sabutan naman na. Oh, sabot-sabutan na siya. Niya sa mga asawa po, tagayan nyo, irespeto ninyo yung bana para nagmadala na. O na. Nagduda na sa inyo. 'Di ba? So, kanilang. Oh, good vibes lang ta ha. Oh, mga asawa. Oh.
Pag sweldo, ayaw linya ha. Ayaw! Ang bana ray palinya sa nakuha sweldo, ayaw in town. Ha? Okay. Salamat yapon sa pagpadala. Okay.